Ang RMN drama mudalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Noy Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Noy Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo Dayatina! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada ng mitaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko, Arbas! Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ha! Kilig nga angay nga. Tuhuan ang ilang mga gipanulti. Kaysa tanan ako. Mga maro man to sila. Ay, sobra pas maro, Noy. Ay! Hala! Padaplin ta kay. Naido ka motor nga. Nagsunod na to. Padaplin ta. Oh, Noy, daplinta. Ari ta diri tay. Hapa, Noy Blackie! May armas sila! Ha? Ang baklang! Atina! Ibangkong na lang ni. Si Atina. Huwag pa makabangon. Huwag pa nakabangon taon. Naigo pa ka siya. Ginawa ko. Tuwa nang nagsakay ko motorsiklo. Muhinay kong bangon. Muhinay kong bangon. Ay. Doon na ko siya. Atina! Atina! Oops! Atina! Naigo ka ba? Atina! Palayo, Noy Blackie. Ha? Tay, Atina! Di ta mo subay sa kalsada. Kaya labing siguro, mubalik mo to sila. Unsa? Dali na! Salamat akong gawa ka maigo. Salamat ita. Magdali, sunod ako. Dagan na. Kinsa ka tumatawa na. Na, di na kinalang ipangutan na pa, Noy. Kinsa mga sila. Ang ako mga kaatraso. Unsa? Magdali, Noy Blackie! Teka, mati ka. Tanaw, Noy. Balik sila. Giahak na lang. Unsa itong batong. Relax lang. Di patapat yun, Noy. Di pa nato panahon ng mamatay, Noy Blackie. Unsa? Pasalipod, Noy. Pagdali. Pasalipod. Oh. May hunong sila. Oh. Shit! Wala sila! Pasabot na lang. Wa mamatay. Magkalagot! Diretso! Salamat kay tuwa na sila. Ay. Mao na kini ang duwa, Noy. Dua sa unsa day atin. Mao na kini ang duwa sa kamatayon. Ha?
Duwa sa kamatayon. Onoy Blackie. Nindot title sa drama. Duwa sa kamatayon. Duwas kamatayon gid. Ang way swerte, menteryo. Day, Athena. Ang may swerte, mupahiyom pa. Apan ang way swerte, mupiyong sa kamatayon. Day, Athena. Trailing ni Noy Blackie. Trailing na kayo ni. Ay, tiling. Ano niya? Ikaw, muapil ka sa duwas kamatayon ay. Atsa. Kung muapil ka sa duwa sa kamatayon, pues pangandam na nga dili ikaw ang itunod ilawom sa yuta. Ug ikaw, duwaan sa mga wati. Day, Athena. Lisura na dayoy. Duwa sa kamatayon. Di lang tingali ko na day. Di lang tingali ko na. Kung mao na yung desisyon, ayaw pagkuyog na ako ni Blackie. Day, Athena. Palayo lang na ako. Ug ayaw pagkuyog kung mulakaw ko. Kay siguro man gyud nga maapil ka, maamong ka. Athena, inay. Pero hangyo ko lang ha. Ayaw gyud sultihi sila na yung Matilde ini. Ning nahitabo karon. Day, Athena. Buiset! Buiset! Itong diborsyo. Unsa na ito mo? Dunay nagpahibaw ka nako. Nga dunay riding in tandem nga gustong mo patay. Unsa? Mauban yor? Ipatawag si Federico. Karon dayon yor? Gusto ko masayod kung si kinsa kining maong binuhatan. Oh, uwa ko'y kasayuran, ana, daddy. Siguro ka? Basin og namakak ka lang kanako, Federico. Uwa, lagi ko mahibaw, ana, dad. Ngano bang ako may imong pasaginlan? Nangutana lang ko. Daddy, uwa pa day kay gisugo sa imong liquidation squad? Federico. Siguro, daddy. Baso dugwa kay kasayuran sa gibuhat sa imong liquidation squad. Unsa? Pagkalagot! Dito. Unsa na? Ayaw kong sabuka! Gisapot ko, Marcel. Gisapot ko. Baso mahungawan ka! Uy. Kakuyaw naman, hana nyo rito. Ang gaw akong amahan. Ngano bang ako may permida pasagidlan? Nga naghimog kagubot, mawag ako mga tao. Ha? Huwag kayo masipyad ang imong daddy nyo rito. Oh, unsa? May nakakita. Imong mga bata-bata ang nihimong kagumot. Marshal, siguro ka? O lagi nyo rito, ang imong mga bata-bata mo ay naghimo. Pero walang maigo ang ilang gipusil. O kinsang ilang gipusil? Usa kuno ka babay ang gipusil, pero wa maigo. Usa! Asa man ka si Athena? Kinahanglan nga matubag ko niya. Kung siya ba ang gipasabot sa mga tao nga gipusil ka ganiha sa mga taong nagsakay og motorsiklo. Athena! Oh, ni araman di ay ka? Oh, nga naman ay. Unsay problema? Sultihi ko. Ikaw ba ang babae nga gipusil ka ganina? Ha? Gipusil? Ayaw paglimod. Ikaw ba ang gipusil? Tugani ko. Ikaw ba, Athena? Dunay gipusil nay? May nakakita. Nagsakay og motorsiklo. Gipusil ang babae og lalaki. Kamu ba, ha, Athena? Kamu ba? Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.